Girelibuhan ang 75 ka mga pulis nga nadestino sa Bayawan City Police Station. Sakay ang kapolisan sa bus ug pipila ka mga sakyanan nga miabot sa Negros Oriental Police Provincial Office. Giuli usab nila ang mga armas nga gi-issue kanila, bulletproof vest ug uban pa mga gamit sa kapolisan. Gitagsa-tagsa kini pag-ihap sa Negros Oriental Provincial Police Office. Gipahibaw ni Police Colonel Reynaldo Lizardo, Provincial Director nga ipada sila sa Regional Mobile Force Battalion o RMFB 7 aron ipaubos sa refresher course. Ang pagrelibo kanila subay sa kamanduan ni DILG Secretary Benhor Abalos Jr. dihang mibisita kini sa miaging Domingo. Dugang mga pulis ang relibuhan sa musunod nga mga adlaw. Gipasabot ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spelare, spokesperson sa Special Investigation Task Group kon SITG Digamo, nga ang pagrelibo sa kapulisan gitumong aron adunay bagong mga pulis nga mopadayon sa hot pursuit operations. This is an operational and tactical decision by the command, probably to make sure that the remaining suspects will be arrested. Because as you know, we are still looking for them, and most of these, the initially arrested suspects were arrested in Bayawan City. So, ang gusto po natin is to make sure talaga na we have fresh legs in the ground to conduct the hot pursuit operations.